Sa Tagum City, Davao del Norte, angol ang duha ka rider kung asa nagabrihan ang usa human na aksidente sa kalitbitabok nga iro sa kalsada. Ato ibalik si John D. Esteban. Kamero, may po ano. Gitapukan sa mga tao ning naangol sa bangga sa Puro 4 Santol, Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte. Din hinadaplin sa karsada na hagba ang rider, samtang naasab sa tabok ang iro nga namatay sab sa aksidente. Sumala sa investigasyon, bisubay sa dalan ang duha ka rider sa managlahing direksyon, apan pag-abot sa nitabuan, kalitra mitabok ang iro. Hinungdan nga nabanggaan kini sa rider, rason nga nawad-an kini og kontrol ug nabangga sa laing motor sa Picas Lane. Ang duha ka motorista naangol, ang usa nagrabihan kinsa parahid pang ginatambalan. Samtang namatay ang iro tungod sa kakusog sa impact. Tungod niini, nagpahimangno ang Police Regional Office 11 sa mga nanag-iya og iro nga mamahimong responsable aron malikayan ang susamang insidente. Gani gipasabot nga dunay mga balaod nga pwede manubag ang mga tag-iya nga gipasandang maglatagaw ang binuhing iro sama sa Tagum City Ordinance 1019 Series of 2023. Responsible owner ka sa iro dapat naana siya sa sulod sa inyong balay or sa inyong hanggi. Dili basta-basta kanabuyan na gani maglatagaw sa dalan kay isa pa na siya mga nakakos o ganing discretion. John D. Esteban, 1 Mindanao.